Gilugwayan man ang deadline sa SIM card registration apan gipasabot sa Department of Information and Communications kung DICT nga adunay kausaban sa madawat nga mga serbisyo gikan sa mga telcos. July 25, 2023 ang bagong deadline sa SIM card registration. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. 90 days extension sa SIM card registration. Kini ang gipahibaw sa DICT sa publiko kagahapon. Kini human nga mikabat lang sa kapin 82 million SIM cards ang narehistro o kapin 40% sa kinatibuk-ang target sa marehistro. July 25, 2023 ang bagong deadline sa SIM registration. Gipasabot ni DICT Secretary Ivan Janoy nga kung di makaparehistro karong adlaw, posible nga adunay kausaban nga mabatyagan ang mga SIM users. Usa sa gitun-an ang dili na maka-access sa Facebook, TikTok ug ubang social media pages sa dili makaparehistro karong adlaw. Ang pagwagtang sa ubang serbisyo sa telco usa ka paagi aron ipakita nga seryoso ang kagamhanan sa kampanya sa SIM card registration. That way, ramdam nyo kung anong effect na hindi kayo nagpaparehistro. And so eventually, once we reach the 90-day period, you will lose completely all services. Gihangop sa mga telecommunication companies ang lugway sa SIM registration. Karon nga adunay extension, plano ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga dado ng off-site registration sa mga barangay. Ang importante gyud karon is we have to tell people, especially prepaid accounts, that they have to register. Postpaid accounts medyo sayon raman kay na may data ang Globe ug Smart niya. Og sa pagtuo nga katapusang adlaw na karon sa SIM registration, off-site registration sa Talisay City Hall gihugop sa mga tawo kagahapon. Mitabang na mga empleyado sa Talisay City Hall aron matabangan ang gustong magparehistro. Usa si Cora Quizon nga namasin na marehistro na ang iyang SIM. Pareha sa kadaghanan, naglisod siya sa pagparehistro sa iyang SIM, gawas nga dili siya techie, naglisod usab siya sa internet connection. Muato sa ako City Hall, ma'am, kuan ko dito sa among kuan principal nananghid. Natugutan raman sa ko. Oh, nagdali-dali jud ko. Or lisod na po da kadang sa internet connection sa masad ka na sa internet connection para makasunod sa anang internet connection ba? Oh, maglisod yun. Sa internet connection. Mipahimang na usab ang DICT sa publiko nga sa extension sa SIM registration, posible nga mugara ang tax scam. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.